Magbabi minahal ko mga karelasyon, ang isang kita sa Bible verse nga minugbo samtang dili pa kita matulog, magtuon na kita o minugbo ng mga pulong sa Dios nga kini mao usa nga kalanon sa mga Kristohanon ug kini mausap ang atong pakigdugtong sa buhi nga atong Dios. Nagayon ang Dios isang niya og mayong balita sa tibuok nga kalibutan kay aron maabot na ang katapusan ug siya mobalik alang sa pagkuwas sa iyang mga katawan. Ang atong topiko karon mga karelasyon, ngano man gayud nga gilunupan man ang tibuok nga kalibutan gikan sa kaliwatan kang Adan ug kang Noe. Unsay hinungdan? Mga pangutata, nganong lunupan man ang kalibutan? Unsay sala sa mga tao? Ug unsa may nabuhat sa mga tao nga salawayon diha sa atong buhay nga Dios? Nagnaw na ba kita? Nisupil sila? Gireject nila ang Ginoo? Ug unsa pang kaha niya ang sayop sa mga tao gikasilagan sa Ginoo. Dinhi sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 7. Okay dinhi. Tumasaw. Og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta dako o nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. 6. Og kini nakapapasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. 7. Og mingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat sukad sa mga tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang nagakamang sa yuta o sa mga langgam sa kalangitan kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Mga karelasyon, ang gikasungutan sa Ginoo mao nga gilunupan sa Dios og tubig ang tibuok nga kalibutan. Gumikan kay ang mga tao nagpakadautan, nagpahilayo to sa Ginoo. Nga diin kung unsa ilang gimando sa ilang mga kasing-kasing nagpakadautan ilang gihimo. So nakita sa Ginoo o nga kini mao'y iyang gikasungutan nga diin gilunupan niya ang tibuok nga kalibutan. Gumikan kay nagpakasala ang mga tao. So mga karelasyon, atong naon kung sa atong pagkinabuhi sa pagkakaroon, kung kanunay ta nga magpakasala ngadto sa Ginoo, posible ta nga laglagon ta sa Ginoo. Apan dili na tubig, mga karelasyon. Ato nang kakaluan kung unsay masilot sa mga tao human niini sa lunok. Sumo na itong ginugbo nga Bible verse ning takna sa kanabion. Naot nga ang gugma sa Dios kaluoy palagi usa o kalinaw maana kaninyo. O sa makausa, magayon ko kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o God bless sa tanan.